Ani ba di akong kinabuhi? Pasugtong, paasahon, pahuman kong muasa biyaan. Wa ko magtuong ngamin ani akong kinabuhi. Di pa kamatyan ko sa Dios. Tapos inyong anak lang. Dili ko musugot. Dili ko musugot. Tunog-tunuban lang akong katungod. Kay usa ko kaputli nga tao. Matarong, naalagad sa Dios. Kung ako may napakyas, nga upasaylo sa Ginoo. Tapos inyong anila, pasakitan na akong kasing-kasing. Gihigugma ko ikaw. Asa ka? Gihigugma ko ikaw sa tanan, labaw pa sa tanan. Gihimo ko ikaw ikaduha sa akong pahigugma sa Dios. Pero asa ka? Wala na ba kay laing mabuhat? Dili pa sakitan lamang ako. Pirmi na lamang di, luy-luuhin akong kinabuhi. Pirmi lamang di ko magpadaog. Pirmi lamang di ko. Ha? O karon. Prisko na ko. Asinsado na ko sa kinabuhi. Nakuman ako eskwela, labot na ako kong pangandoy. Karon ka mabalik. Ayon ako patuhua. Asa ka? Sinagkan na kalisod ko. Asa ka? Nga sa dihang gipangandoy ko, gipangita ko ikaw. Gipangita ko ang imong pag-aliman ako. Asa ka? Nga itong panahon na. Karon ka magpakita. Na anak ko'y mga kagamita. Na anak ko'y saktong balay. Na anak ko'y naabot na ako ko pangandoy. Nakuman akong eskwela. Karon nakapakita. Nga naman. Karon na nimo na-realize na dili nimo ko kaya. Nga wala day ko. Dili pwede. Pasensya ka na. Na itong panahon na love ikaw. Pero karon sirado na ang akong kasing-kasing para nimo. Busy ko. Busy na ko sa pag-share sa Word of God. Nga to sa akong mga kaigsuunan. Nga willing maminaw sa pulong sa Dios. Kaya pasensya ka na. Pasensya ka na. Wala ka na lugar sa akong kasing-kasing. Ipagparilan ikaw nga makakita ka na o usa ka lalaki nga magpantay sa imong pagigugma. Pero diri ka na kumuasa, pasensya ka, wala ka na maasahan. Abi ni mo, sobrang sakit na itong panahon na. Sobrang kasakit. Halos dili ko makatulog. Gasigi lang ko gunahuna nimo. Ug nangandoy, ug naghandom nga magnuhuna sab kanako. Hantod na abot ang panahon nga nalimtan ka ng nako. Ug wag mo magdahom nga maabot ni ining higayuda nga magkita ta. Pero di na ko sayangon ang panahon nga magkita ta. Ipebalo na ko nimo tanan. Salamat. Salamat ni itong imong gibuhat. Nakaton ko. Nakaton kong mubarog. Nakaton kong mangandoy. Nakaton ko nga magsakripisyo. Ug tungod ni ana salamat. Naabot ako ang tanan. Mao ni karon imo nakita. Happy ka na? Because I'm happy. Kung unsay may akong abot karon. So by the way, ato na ko sa akong Bible study. I hope so nga happy ka nga nakita tag karon nga success na ko. Usbon ko salamat sa imong gibuhat. Huwag mo hinungdan nga nag-success ko. Pero ning tanan, ikaw ang dahilan nga nung ko nag-success. Una ako'y kasulti nimo. Mag-success sa pagkaunta. Magsakripisyo. Going straight. Be practical sa imong kinabuhi. Kaya ato na ko. Salamat sa imong pagka hatag og panahon sa imong pagkikita nako. Bye-bye.
Oh, mayong mo to sis. May kiniya ka sa akong church, nisulod ka. So dugay na pala, dugay naman day ka diring membro no. Salamat. Salamat sa imong pag-attend, salamat sa imong pag fellowship sa imong mga kaigsuonan diri sa pagsimba nato sa Dios. So kumusta ang imong kinabuhi? Nga diyang niduol ka na sa Dios. I'm happy to you nga niduol ka na sa Dios. Nakita na nimo ang tinuod nga kamatuoran ug nagsaksi na ka sa maong mga milagro nga gipakita sa Dios imong kinabuhi. I'm happy to you that. So karon kumusta na? How about your love life? Okay na ba ka? So mo lagi ni, pasensya na. Kabalo ko nga usa sa imong goal. Nga ni-attend ka, nagbag-o ka. I'm happy to that. Salamat sa Ginoo nga gisunod nimo ang conviction sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Salamat nga niya ka karon para paghatag og bili sa paghikap sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Karon sis, pasensya na sa imong gihanyo, pasensya na sa imong gisulti. Maura po ni akong maisulti nimo. Hantod lang gyud sa pagig-amigo pagig-amiga ang akong nahatag nimo. Tungod kay mula bang mga duha ka semana gikan karon. I'm going to marry na. For my special someone. So, ako'y nagtuog nagampo sa Dios nga happy ka sa imong nadunggan karon. Siguro dili jud kita. Igo ra gyud tas pagka-amiga ug amigo. So by the way, adto na ko kay ako siyang bisitahon dito for scheduling na sa mga venue kay 2 weeks from now makalapay Castro na mi. So I'm happy to that because God will bless me. A kind of that blessing. I'm happy to that. And I will pray that kinds of blessing it comes to you. Salamat.